karon na panayo. Dapag mga pipe. Ligo-ligo sa langoy. Madyo ni ron kay hinlo ang dagat. Hinlo ato dapit mo'y hugaw ato. Natapok ang sagbot. Tumiyaging ligo na mo hugaw ka dyan lagi ani ay dili hugaw kanang mga di ba? Mga sagbot, mga lusay. Iligo na. Ligo. Kay mawara lang ng ubo. Tumapuan og pinuyo. Ligo po ko. Dalira lagi sila ning abot. Niabot na si Kuya Undo, si Kuya Chico, ug si Lala. Ga-walking ra sila padong dire sa Taytayan Beach. Nana si Lala, si Kuya Chico, si Kuya Undoy. Ha? No. Managligo, managilis. Ilis-ilis na kay muli na kay wapaslay kaon. Kami managkaon. Mo work pa, mo brigada pa. Bye-bye dagat. Bye-bye dagat. Bye-bye dagat. Nakain yung sinila. Lansa. Ay, kibot. Na. Dali, huy! Tiniil pa doon. Kurang canilas. Dili na siya, oy. Kane? Kuna na ikwan. Pagsama na pag sinilas ba? Los. Ako na, oy. Los, dulu. Lah, ako ray ay bit-bit ani. Dami. Uli na me. Agay. Mama. Agay. Ikaw na niya gang. Yan mo. Ito na ta. Huwag mo sakay nila? Wa. Kay maglakora sila, mamaw si Undoy, si Juan, si Chico. Huwag mo sakay? Wala lagi. Una me. Ano ka? Ha? Anak ka sakay? Ina si Juan. Okay. Ari ko no siya sakay eng.
Dari. Ala kay pangan ka be bugnaw. Bye-bye! Sakay ko na siya. Kisa man si Jacob? Basa siya? Aw, dali Jacob! Dili. Halikob! Uy! Ato na ato dito ka! Ano na lang katubangan? Eh, kaya gari ka na ho, mabasa ka. O, larga pula! At ito na may! Pinilasin nyo ha! Break din sa bilis. Bitay lang yung day. Na, bye-bye lala! Bye-bye! Bugnaw! Bugnaw kayo guys! Bugnaw kayo ang dagat guys! Bugnaw kayo ang dagat! Joy. Grabe po. Dito po. Bilichin! Trabahan. Mga trabahan. Kapitan Lanay. Kuya, kung saan lang sila diha? Pag-meeting? Ito sila, gabli man diha sa chapel. Sa chapel. Kaya lagi nang apli na. Uwan. Takan guys. Keyboard. Keyboard good. Abot kami. Abot kami guys. Ano kayo guys? Bayan oh. Ha? Mga balik bayan. Mga balik bayan. Abot na me. Okay. Ay sako ka. Ay sako. Good evening. Ko na po ni si Chart Bob Vlog. Welcome to my channel. Karon guys, kuha na po mi guys, mag Zumba. Kuha na guys, kanang ika 5th day na namong Zumba karon. After namong Zumba guys, manginumi og kuan kanang guyabano tea. Good for the health. Di ba guys? Di ba healthy ang lifestyle? Mag-zumba, pagkahuman, inom o guyabano tea. Maglaga ko everyday guys, guyabano. Muna yung mong imnon after mag-zumba. Na nakuag singot. Inom na po taong tea para madugangan ang kuan tubig sa ato lawas kaya nakuan man tag tubig. Sa kami diyas ko guys. Mag-zumba. Which is good guys. Ka 5 days Zumba. Dire rami sa bahay sa mama guys
Magzumba. Kay gore naman ta guys. So, need na tag exercise. Harong iwas sakit. So guys, mag healthy lifestyle na taron guys. Kay mga gore na. Ang mga sakit-sakit. Sam ni kong sapatos guys kay gawas ag na mag-zumba. Ka-5th day. Pero wala may nag-video guys. Basin karon so ay may video. Pero kuan guys kanang di mag-expect nga makamaon sud mi. Ito guys na ako po sayop-sayop ginagmay. Sayop-sayop ginagmay guys ba. Oh, pwede po dinaghan. Adang practice. Kay haron iwas sakit-sakit guys. Kay nasa tong edad di na tag mag-exercise pumubugol sa kaon di palabig mga carbo kay mo'y maka-ingon og taas og sugar guys, manakong medyas. Manakong sapatos ug medyas guys. Bilbil. Wala ni guys. Nahinay lang og kaog rice. Di lang biglaon. Minus ta og rice. Ready na ang first son. Dagdas ako rin guys. Magsilingpan ko ari. Naku kwarto sa kumador. Magsilingpan ka dito guys. Kaigang. Dagdas ako guys. Dagdas ako guys while waiting sa akong manhood. Nga magpatog pa siya to sa iyang mga anak. Then pagkahuman mag-zumba na may muragang zumba murag wala ra mo abot og 1 hour baka na. Okay guys, ito kami nakasumba mga 9:30 na siguro to mag-zumba mi. Kay abig di ko magsumba guys. Dugan man natug yung mga anak. Zumba. Kanihong kamot guys, kani nga sa left side bugos maisa guys, niya sakit isa, bikil ano siya kaya mga guni ang silbing kusog guys, kay walhon manggug ko so kani ang pinakusgan
Sakit. Headache. Ayos guys. While waiting. While waiting. Wait. Ay! Hala, yung burn out. Ngit-ngit ka, Adzo. Burn out. Nag-burn out, guys. May galing gipahuman mi sa mong zumba. Nawag ang mga firma, guys. Pagkidyo ang singuta. Singot Israel. Ano, guys? Oh. Naman kayo sa pamati, guys. Ay, nga, gipaningot. Karoon ba siya may humang zumba? Natutuwa ang singot, guys. Grabe. Ngit-ngit ka, Jo, guys. Kay ka-burn out. Oh, magkaiga nga, Jod. Mabaing.